Sa ato nang nadunggan no kung unsa ang kahiguas nga matawag kung unsa ang gibati or gikalibgan sa atong letter sender. So naa siya sa mga pagduha-duha karon, pero wala gigingon ako atiwil nga dili ka magduha-duha kung naa pa pod kaya nahabilin nga kano na ingon pa gibati o pagbati or simpatiya sa imong previous no nga medyo magagalanganin ka kung baylohan ba nimo or magpabilin, move on na ba siya, move forward na ba siya sa iyang kinabuhi. So kanina na mention si Ate Will na ana siya napasiuna about sa atong sa sitwasyon sa atong letter sender. Karon atong paminawon ang sumpay sa mga tambag ni Ate Will, mga ka-feelings. Yes, maayong hapon mga ka-feelings again, no? And then, sa atong letter sender karon nga si Rena. So, na naman ka sa insaktong pangidaron, so makahimo na kapod sa insakto nga paghimong desisyon. Apan, bisan bitaw Ate Gino, sa tinuod lang, bisan kita naanata sa mature nga panghuna-huna, apan naapagi panahon nga moabot ang atong kalibog. Mhm. Yes. So di na ako siya ma-blame Ate Jen sa iyang mga kalibog karon kay nakasud manggod siya medyo maingon ta nga nakasud sa laang. Sa ako lang nang panghuna-huna no kay Rena so una amang kay adisir ka ni decide nga makig-uban sa imong ka-live-in partner karon. Mhm. So nagyog kay feeling. Kay di man gyud ka basta-basta og agree nga mag-ipon mo kung wala ka nahigugma sa iya. Mao gyud. And then na mo'y anak. So nagpasabot nga nagkaanak mo sa inyong paghigugma ay, di ba? So nahigugma ka sa iya, nahigugma pud ang imong ka-live-in partner sa imo. And then ang imong giingon nga buutan siya. Pero kulang lang sa pagpaningkamot. Dili ko mo affirm sa iya Ate Jane nga maingon siya nga tapulan ang iyang bana. Mhm. Kay na may trabaho, construction worker lang. Murag ato gitawng sa atong mga huna-huna karon mga ka-feelings, kung ang ato ganing mga kaigsuonan nga nasa construction ng trabaho, medyo ang atong panlantaw ubos. Yes, Ate Will, mao gyud na. Yes, Bisan ako tinuod gyud na. previously, oo. So tinuod na nga naa sa atong huna-huna nga ubos sila sa ato kay tuwa taon si tuwa sila na trabaho sa under sa head of the sun Ate Jean init kaayo so supos gani dapat sila ang dako og sweldo kay naa sila sa bugat nga trabaho di ba? Apan baliman diri sa atong panggobyerno ang sa ilalom sa kainit maoy kuan ka maggagmay-gagmay og sweldo kaysa na sa mga white collar job diha no ma-compare kay hinuon na aman naghago lagi sa pagtuon nagasto pod so murag ibasi-basi pod Ate J no kanang murag kuan ba nga patas nga ang dako gasto dako po kag income sa pag kuano so kung makatrabaho pod and then ang naa sa construction init pero medyo ubos-ubos paapan dili man di sila ubos og sweldo Ate Jane dagko man na sila sweldo labi na naapay overtime Realidad, Ate sa Will. realidad nga atong nahibaw-an nga ang kanang mga construction worker dako po sila income nara sa ato kung atong ipaigo ang atong income sumupaigo gina siya kung depende sa atong mga needs di kung atong kanang sagulan og mga wants so di gyud paigo Ate Jean kay bisan pang mga lawyer mo diha or mga unsa pa mo diha nga mga unsa pa mo diha nga mga klase nga pagka kanang white collar job or dagko mag income basta ang inyong mga wants ang ipasulabi di na siya paigo kay kulangon gyud kay imbes karon mo apan ni atong gusto naduga sunod na pod lain apan imong gusto so nagkadaan nam og kadako ang imong gusto no dili ang imong wants so awa na niyo ang imong needs so igo-igo ra o kanang sobra na ba kung ang imong income ipaigo sa imong needs paigo na siya. Apan kung atong saktan o wants, diha na dili maigo. Kay kung kontento pa lang ta sa atong pagkanang kung unsay naa lang, so diha ta kanang ma-happy sa atong life kung kontento ta. Apan sa atong letter sender karon murag wala siya ni kontento Ate Jen sa iyang kahimtang tungod kay ang iyang bana kulang sa pagpaningkamot.
So na siguro siya mga ambition or nakita sa uban nga gusto niya makabuot. So diha na taan na diha na ta mag-compare nga diha na nato ikuan ang atong kanang kasagaran nga kahimtang ato nang ibasi-basi sa uban. So nakakita siya og laing binuhat nga ni pasalig andi na siya karon naglibog na. Sorry na no sa ako lang tinuoray nga panghuna-huna karon nga dili ra ba mapalit nato ang kalipay. Yes. So bisan daghan to og kwarta ng isa kay what is mingon ta nga western gikan sa mga puti, mga foreigners, so daghan ng kwarta kapag abot diri sa ato kay dollar good times pila na karon ati Jen 55 or plus. 50 plus, so ang imong peso mo times og 50 plus, so rich na gyud ka, moabot gyud ka sa panahon nga unreachable woman na kung makamit ka adto o mopadayon ka apan ang imong konsensya ati Jane. So kuanon ka malipayon ba ka nga ang imong kahimtang naan imo tanan na kanang na-provide sa imo tanan and then naakay napasakitan nga tao. Ayun. Dili na maayo do. Gawas kung dili siya buutan, mo recommend gid ko ati Jing nga biyae. Kung dili pa buutan nga naa pa siya sa kuan walang pag-income or kurang pagpaningkamot na mang dapat pa or kuan pa kanang nay unsa nga ani kanang gitorture ka, mental torture or physical torture. So mo recommend me diri ni ati Jing nga hala biyae na pangitaglain. Pero kay buutan man ang imong partner medyo may feel pud mi kung what if kung kita inadto kung ibali ba ang panahon ati Jane ibali ang kuan ikaw si ang iyang partner si sa kanang sa imong side kung malipay ba ka kung inana ang mahitabo nga pulihan ka tungod kay kanang nalamangan ka sa kahimtang. So dili sa ako lang imong istoryahon ang imong partner. To imong sultian nga kontento na ba siya inana sa iyang kahimtang karon nga isip magkuan construction worker ra wa ba siya pangandoy nga mo angat-angat ang panginabuhi. So kung love nimo siya and then karon naa kas doubt kay imo naman gud siya lamang kumpara duha. Pero kung wala pa ang foreigner sa imong kinabuhi, wa pa may imong makumpiran. So imo siyang mahatagan og maayong kanang gabay ba nga unsay atong buhaton duha nga moangat-angat atong kahimtang nga nanarbatay anak or inag-eskwelahan ni maridi ta. So mo assist tang asawa, di ba? Mangita tagpamaagi nga ato siyang matabangan aron mo angat pwede ka maninda, pwede ka bisag unsa na lang ati Jane nga mo income. Kay at least nga kay ang tao manggod dili mo na giingon nga kung dili ta makontento sa atong kahimtang mo na nga mo ngita pagitag pamaagi nga atong makabot ang mga butang nga dili nato kaya and then naatay matamakan. So murag sa amo lang nga side, sa ako nga side murag dili maayo kay lisod kung naatay matamakan nga tao mapasakitan kay sa kaulahian ato na siyang kanang basulan bitaw and then dako kag medyo konsensya, dako ang imong konsensya dili mahimutang kay mo nagiingon nga dili man imo babayaran bisag ang imong mga nahimo nga mga kaning kuan bitaw ati Jin say tawag ana nga kana biyang nang lamang ka imong nalamangan namintaha murag matawag man na nimo diha kay tungod kay inaana na lang ko inaani na ko pulihan na lang ko og mga inana. So na siya yung mga kanang pangmahay or mga kining mga kuan sa kinabuhi ba apan ang tao ra ba daw kung maglabi na kung naay kahiubos sa imo na manghupaw ba matuo ba kagaba ati Jim. Medyo mayon nga ang uban wala may dili mo tuo gaba apan na ay karma, good karma o bad karma mo na siya ang gaba sa Binisaya ati Jane. Kung nagbuhat ko ang maayo so karmahan po kag maayo. Kung nagbuhat kag daotan so karmahan po kag daotan kay mo man na imong gibuhat. So diha nato diha nato mabalansi kung unsay atong maayong buhaton. So sa ako lang rin sa atong litter sender karon nga ayuha og huna-huna nga wala dili ta makatamak og
sa atong isig katawo wa pud tay malamangan. So importante gyud ay Ate Jane nga makontento ta sa atong kinabuhi. Mao. Yes, kay number one, kung kontento ta, ang number one natong maani is peace of mind. So naa kay, kalinaw sa imong panghuna-huna, kung imong, ang tanang butang nga naa sa imo, diha na, murag, igo na. Ipaigo lang, dili na ta mo, kung kamo managihatag sa Ginoo, andin ubanan sa atong pagpaningkamot. Kay i-bless raman ta, no, kung unsay imong gipangayo sa Ginoo, ihatag ra na niya, pinaagi sa imong pagpaningkamot. Mao gyud. Yes. Ang number 2, happiness. So, magmalipayon ka. Kay wala man kay lamangan, so wala man kay gitumban. Pinaagi sa imong pagpaningkamot mo, ora na imong naabot. So, kontento na ka. So, dili na to i-compare ang atong kahimtang sa uban. Kay diha tama, makakapangita og kanang pamaagi nga mahimo ta og dili maayo sa atong isig katawo. Mhm. So, number 3, stronger relationship. So, na ay kalig-on ang inyong panag-uban sa imong kapika sa kinabuhi kung kontento na ka. Kung bisan gamay lang inyong income, basta malipayon mong duha, nagkasinabot mong duha. So, diha na ang kay wa man dili mulay na akong giingon na Jay nga dili ang kalipay mapalit og kwarta. Ang dili pud ang kwarta may makalipay ra sa tao. Mao. Yes. So number 4, distinguishing kuan na siya no, wants and needs. So diha kita tao atong i-distinguish kung unsay needs mo ri ato unahon. Kung sobra-sobra na natay natigom, so deserve pa tong wants. Kay baylo ra ba no kay experience na mo na no kini mang trabaho tag gobyerno Ate Jane ana man ta nga sus kung wa man gihapon paigo nga dako na man tag sweldo wa pa man gihapon ni paigo nga among sweldo so mo na giingon nga unsaon man nga nagkadugang man ang wants mas daghan pa ang wants nga kuan gi-avail kay sa needs. Unya ka ng mga wants kay usually raba kay mga luho lang, mga char-char lang para lang makasabay sa trend. So sundog-sundong lang sa uban kung naiiya, gusto pug ko na ako. Kanang mga inana ba? Kanang selos-selos lang o sina-sina. Mao gyud. Yes. So number 5, the last is simplicity. So live simple life. Kay mo daw na makatawag kalipay sa atong pagkatao no kung simple ra ta nga magkinabuhi dili ta kanang ambisyon sa dili nato kaya. And then nga gamiton lang nato ang atong kanabitang mga charm mo sa mga kuan nga aron ta makakuha sa atong mga luho. So dili na maayo nga pinaagi mas maayo man nga moasenso ta nga pinaagi sa atong pinaningkamutan. So wala tay lamang sa uban and then asenso ta tungod ra sa atong pagpaningkamot. So na may giingon nga lihok tao kay tabangan ta ka. So diha kung naningkamot ka so tabangan kas Ginoo so i-bless ang imong pagpaningkamot. So mauto at din ang akong ika-advice sa atong letter sender karon ning kahaponon. Iyon na. So, salamat Ate Will sa imong tambag no sa atong letter sender. Ako pod medyo na kuan pod ko no na lamdagan pod ko ani. Murag naapod ko additional nga idea about lagyan ng construction kay sa nahisgutan na lagi ni Ate Will kaganina. Previously sa wala pa koy na-met nga naa sa construction ang line of work niya naa siya dinha nang ginabuhi. Ako yung huna-huna sa una kay luoy man ni sila no kay bulad sa init bangga sa kuan abog unsa pa dinha nga klase mga kahago kakapoy kabugat unya gamay ra ang sweldo kay mao may usually rant lagi no nga pag construction worker gamay ra og sweldo pero kung buot una-hunaon labi na kanang makapakyaw unya maayo lang gyud pod mo dala og kwarta mas dako-dako baya po ang ilang adlaw baya nila kay almost 7 or 8 na adinha samantala ang naa sa mga offices labi na diri alang karaga rate ubos-ubos ra so mao na giingon nga dili pud nato di ay ingon pa dapat katamyan ang mga naa dinha ang mga field no sa construction kay magkaunsa-unsa ka dako or unsa ka garbo ang imong posisyon
kung dili pod ka kamao magdala sa kwarta sa na-mention na lagi ni Ate Will, dili gihapon ka mubatig katagba, dili gihapon ka malipay sa imong madawat nga sweldo. So diri sa kuano sa kahimtang sa atong letter sender na nakatawa ko nga nasakitan nga basin pod tuod og tinuod sa atong nadungog ganina sa atong kuano sa atong chief nga basin og kuan lang kanang materialistic. Dili lang siguro ikahiubos pero di pud nato malikayan nga naay tao nga materialistic. Although kitang tanan mo kuan gyud ta og mga material, mo crave gyud ta og mga material nga mga butang ug syempre mangandoy ta og mga kalambuan nga gikan sa previous nato or sa una nato nga mga mga kinabuhi. Pero mao nay giingon nga dili manggod ang kalambuan or ang kauswag is kanang magic nga sa isa ra nimo ka ingon pa nga naa na dayon nga pa sa na-mention ni Ate Will no, dili siya angay nga maoy imong imong huna-hunaon nga anhi ko dinhi mo balhin ko sa diri nga tao kay naa nagpasalig na ako. Take note term nga pasalig pa lang wala pa nimo na prove, dili ka sure nga ang iyang gipakita sa imuha is maog yun siya, samantalang ang imong partner karon although na ang ingon pa nimo reklamo nimo nga tapulan pero ang ako man po din ha is basig kulang lang sa encouragement sa na-mention na ni Ate Will kaganina, imo lang sigurong istoryahan, pakig-istoryahan heart to heart og ipasabot nimo nga naa kay gibati nga stress sa imong na-experience sa iyaha karon nga okay lang pud sa iya og wala pa siya kuan kanang kibali something manggod nga murag feeling ni Ate Will nga okay ra nga naay trabaho, okay ra pud og ma-standby, murag something ingana iyang huna-huna. Yes, no. Basin kuan Ate Jen, maghuwat ra pod siya og naay mo recruit, ay may naay ipatrabaho. Kay wa man pod niya na mention kung unsay klase nga construction worker. Kay daghan mang trabante nga construction worker nga worker nga daghan og kuan, daghan og kanang walay uhunong og trabaho. Oo. So mao na among na hisgutan diri kaganina no during commercial break nga naay lain-lain nga factor nga nganong unsay mga hinungdan nganong nga ma-standby or something na gyud na sa inyo sa nimo kung unsa gyud ang kapasidad and dili pod nato mailimod nga pag sa karon nga panahon kung kanang wala kay gihawiran ba nga murag mga something mga diploma or mga unsa na medyo maalanganin gyud ta no or medyo tagilid ta nga mauhanap og trabaho nga kanang maka-plaster ta nga makaingon ta nga permanent job. So dili lang siguro nimo ingon sobraan pagpaubos ang imong tan-aw sa imong partner. Instead encourage nimo siya og syempre na high school graduate, posible man nga makahanap og mga alternatives na bayay sa lugwa bay Ate Will kung hubuto noon ang construction dako pod no. Yes. Why not i-encourage nimo nga mag-take og kanang sa mga Tisda. Oo, kanang unsay tawag ana sa ila. Dili ang tawag instead nga courses nakalimot ko kung unsay tawag ana sa TESDA no kay para makakuan siya abot siya og in situ, maka-hold siya in situ, di ba? Pwede na siya may opportunity sa abroad kung maumang gyud na ang imong gikabalakan sa shift. Pwede pod mga vocational. Naalang gyud sa inyong maayo nga communication. Kung naa ka na frustrate ka sa imong gihunahuna for the future ninyo nga murag feeling nimo ikaw lang ang naghago karon wala siya naghunahuna. Why not kuan siya pakig-istoryahan nga kanang heart to heart kay para makuanan nimo kung unsa gyud ang iyang mga plano sa kinabuhi. And then kung gibuhat na nimo ang mga approach nga magpa-encourage sa iyaha or maghatag sa iyaha og kanang motivation nga mas maningkamot pa, mas mukuan pa, mas mo excel pa or mahanap pa og mga pamaagi para duha mo nga magkatambayayong mag-ipon para sa ugma sa eskwela sa inyong anak. Unya wala gihapon siya mo kuan mo lihok, wala nag-improve, wala na change, di na siguro Ate Will makaingon tanong. Yes. Nga may katarungan naka para maglibog. Yes, naanay siya katarungan o rason nga
pwede siya mo ingon nga mo surrender. Mm-mm. Dili sa siya mo surrender nga sa kapagkakaroon nga tungod lang sa rason nga income o kanang ang kuha nga income kay pwede man na masolba di ba Ate Jean sa pagpaningkamot. Maog yun. Kinahanglan lang yun nga mag-istorya mo, pasabot nimo sa iya ha, kung unsay imong mga gikabalakan para madunggan pud nimo ang iyang sen. Malay nimo na apod siya mga plano sa kinabuhi nga wala pa lang niya kuan sa imuha kay wala pa ingon pa layo pa sa kamatuoran. And then dili pud tanan nga naasawa foreigner hayahay. Yes, oo, Ate Will. And speaking of foreigner, mind you nga ang kultura nila dito lahi sa kultura nato diri magmatter ta sa emosyon kung unsay kung before ta mo decide unsahay mo hunahunat ta na unsa kahay bation sa kaning atong ibaylo sa kaning atong biyaan samantala dito sa ila tungod sa ilang ka straightforward oo kung nakaangay sila sa imo mo prangka pero but then kung naana pod sila'y makit-an nga much better mas dali ra pod ka biyaan and syempre ekstranghero ka dito sa ilang lugar kung mukuyog kung idayon man galing nimo ang pag-uban sa iya, ang pagpili sa iya, nya mo kuyog ka didto, mag-unsa ka didto. Nga mao na yung mga kinahanglan i-considerar pud nimo nga mga pangutana no kung i-take nimo nga opportunity kanang offer niya sa imo nga bag-o para ba mo nagkaila, wala pa kay na-prove sa iya ha, wala pa siya napamatud-an sa imuha. So kinahanglan nga i-consider gyapon nimo ang imong umaabot dito og syempre ang imong anak kung unsay posible nga mahitabo sa imo. Yes, mo na ingon nga never trust an alien. ayaw sa i-trust ang imong pagsalig ngadto sa foreigner nga di wa pa mo nagkaila. Magkalisod pa mo kasinabot sa mga Pinoy. Parihara nato no. Mga Bisaya ra mga Tagalog ra unsa so, pa ka labi na lain-lain. katong mga like kultura. Yes. So mao tay mga huna-huna namo no gay kitambag namo sa atong letter sender og syempre sa mga medyo makarelate po din ha or mga naghuna-huna nga something ingana ibaylo ibugti panigiingon no nga naara ba sa ulahi ang pagbasol. Hinaut ta nga nakutluan og mayong panghuna-huna or nakahatag mi og maayong ideya sa inyong mga pagbuhat og desisyon sa inyong kasamtangan nga kahimtang mga ka-feelings. Feelings dili man gyud nato malikayan nga manghinaot ta og kauswagan kalambuan sa atong kinabuhi. Pero manghinaot pud ta nga dili mauna ang rason no o maoy mutukmod sa ato aron makalimtan nato ang ingon pa magpaka makitao, makiangay ta sa atong isig katao o makalimtan nato ang mga pagbati nga ingon pa dili lalim at will nga masakitan na lain gyud ang impact kung naakay napasakitan tungod lang sa imong mga pangandoy o ambisyon nga unsahay makalimot na ta nga makitao sa atong isig mga ka-feeling. So karon atong paminahon ang Bible verse ni Ate Will. Yek gikan sa Matthew 7:2 nag-ingon, for with what judgment ye judge, ye shall be judged, and with what measure ye met, it shall be measured to you again. So nagpahinumdum lang nato ni isip tao nga ado namang gitay kasaypanan Ate Jane. So mo nag-ingon nga di ta pwede manghukom sa atong isig katao. Yes, kay ang Ginoo ra gyud ang makahimo niini sa paghukom. Kay aron iwas kuno Ate Jane, dili ta manghukom aron dili pud ta hukman. Padayon kini nga atong programa magdungog-dungog dapod kita og mga adlaw kauban sa atong ata sa kahanginan. Kini si Ate Well. O kini si Ate G, nga tugawan sa control si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.